Inaya. May isa ka tao diri nga excited. Ay sa. Gi kanini. Ang buhat ng sana. Bahala na. How do you say basta na natutos na mabuto? Sa ati sister ni. Dili man itanan i-open. Is mo ay. Ano ba? Nadyo isa ka babae diri nga excited nga mo open. Taas na ra ba ni buhok? Akong tiyan ni lupit-lupit. Tambok magot ka. Tangko. Ilahos dira. Maya kayong kamot. Hinaya ni kinara ba'y mabuwa ka ni? Ngayon si ati sister. Sapato ay sandal. Hinaya kayong kamot. Sapatos ni Bibi ako bidili na diha. Kuanon. I-open dyan na siya, i-open. Huy! Ayaw na ah! Kay ba sina ay makuan? Mabuak, mo dyan na i-open dyan siya nga mahuman. Saan naman ako naman? Namiras ka naman yun. Dere na lang maasang gunting. Kani ay. Itiwas na. Abay mo. Mana na siguro oy, okay na. Kinisad, diri o. Tira na. Diri na. Okay na, diri. Isa ko ani. Ay, okay ra na dili kwaon. Kana. Gunting nga. Ah. Uy, nanan sa din nani. Gunting nga. Huy, nanay name. Gunting nga sa ni oh. Wow! Ito to. Isa, uy, naanay name. Kisa man na name. Ito. Isa ni? Si Medalye. Gina Rain Sky. Yeah. Gina Rain and Sky. Asang gunting o pa man ni natarong. Subutan sa na diha. Tanaw ko. Hindi ako pwede matanaw. Kung sa din ni ma? Middle. Ang kani? Gunting ra gud kay dire. Sa ni? Hinabay ni mga name. Pangtanaw ang mga name. Ayaw sa ikuan. Butang ni. Adara o kang Sky. Wala naging ako si ate.
Ha? Puro ako ate. Love man ka ni ante. Kani tanawa. Tanawa. Tiguma na ang imuha. Mga tagak na. Hipusa na kay mga tagak na. Wait. Ibalik. Wait sa. Unsa ni? Unsa man ni pag Design na. Kana ko. Kani. Taga ECBB. O Jinjin. Please. Mani ako si ate. For Ano yun you, sa ma'am. mali? Ayun, I love tea. Kay kang kuan. I-open ko noon sa ni. Ay, puro na ko. Unsa? Prayer. Ha? Prayer ba? Ay. Ayun, I love tea. Kay kang kuan ni. Mama Liling ni. Naingan o Paulina. Kani. Kani, Mama Liling. Kani kay. Unsa ni? May sapatos. Wala yung ngalang. Kani, murag bao ni kang kang kuan ni. Bao ni kang anti-bibi nimo. Ya ihatag. Wala na late lang. Na late lang. To Mami Lings. Oh, isod. Isod ba? Naman. Isod ba? Wala, uy. Dili sa bag isod. Wala lagi din. Wala ko yung kuha. Ano? Sani? Sky and Kinso. Or Kenzo mani. You are precious. Kang GN ni oh, kuya. Cute! Nang ko, kuhaan ni. Nani nga ni mo? Or Kenzo. Uy, basig kang Kinso na. Ibutang diri o. Sky or Kenzo. Pila ka buok ang kuan? Na diri o. To Sky or Kenzo. Ya, baby pa di ay ka. Manakot de dibe para Iyatag na ni Kinso. kuhaan ni. Ako'y decorate. To bibi. Manang bibi na. To Mami Lings. To Mami Lings. Ano? Isa ba? Kani. Tiya bibi Jan version. Isa man ni. Uy. Uy, bas hindi na. Uy, ano hilabot ka? Ano ka kay buong ko na? Saan ka kay buong? Kinsa ni? Nani? Suwat? Dito na eh. Isa ni sinina. Umbot. Kawana. Kani ba? Kinsa ni? Uy, kay Sky! Huy! Ngano man na? Didi ka ganang color pink. Ano ko kung tanaw? Sige na ba? Ikuan ni ba? Busy Isuot? pa ko! Si busy! Isuot na! No. Ngano man no man? I-try ba? I-try. Sige na. Kani, kinsa man ni? Cute! Kang Riner. Papa ni, ihipusan ni kay kang Cute papa. siya mo. Mm. Mo siya ko Isup, sa'yo. ipusan ni kay kang papa ni. Ihatag ni inig abot. Oh, indutan. Ipuso na. Sige na ba? Isukod na ba? Sukod, Sky. Sigo ni Nemo. Oh, basaha oh. Carmel Sky with love ni ante. Uy. Uy, di ka kawat. Very impatient. Dili, oo. Very impatient jud ko. Kinahanglan jud nimo isukod kay excited ko. I am very excited. Yeah. To... Patient pagkali ko kung excited ko na wait sa aning box. Ha? Ikaw, di dyan ka makawat. Excited jud kayo ko ngayon mo na ni isukod. Kay sigo jud kaayo ni nimo. Ang ayan kay kaani, sure ko. Sige na. Kuha ng tayo. Wait! Sa... Sukod na din. Tanaw na ko. Sukod na si Lola sa gani oh, excited. Very excited ang people. Sige na ba? Naman, magtanay mo ha.
Ha? Sabi niya. Uy, sige, kupay-kupay anang mga kuan, uy. Unya na nas kay. Kuan man na siya. Ata, ganahan si ate ani, design ba? Namoy buhaton, mao ni inyo Pwede na ikuan. ni buhatan ka for fun. Sa inyong notebook, Dagkan ka ayo. for fun, oh. Butang na sa imong notebook, imong kuan ba yan ni? I-open ni mo, pilit ba yan ni? Kana, i-open ni mo, pilit na. Pilit ini, di mo ni mo pilit. Tagaan jud kag duaan. Tagaan jud kag duaan ni auntie nimo. Pero kung baby pa ka, imo na ibutang sa mouth na. Di Murag mabot, dili di di siya ay. mabutang. Sige na, isukod na. Saba. Uy, saba ka Ay. karon, isukod na. Sige. Lula na lang ako pasok doon, ani. Siguro Na, lula, oh, Ako na nagtanan. na oy. Umuha na lagi na. Sige na ba, isukod na. Hindi pa ko'y tanawon mo. Unya na nang duwa din. Sige na. Nestra ba color? Sige na. Sana sticker. Mag-sticker. Ano pa sa diri? Nanay nga ni mo? Ate yun. Huwag ako. Basta ko no. Ate. Basta ha, kung imo bagyod na. Okay, basa. Okay, tapuan diri. Basahan na, oy. Hey! O, basaha. Isukod na. Kay pakito na to si ante. Si auntie sister. Iya ba yan ni surprise sa imo? Yung di ka ganahan. Kay ko ano na kana sa nga nang mutanaw siya. Ibutan na sa imong ears diri. Hindi mabutang circle mo ni. Na. Circle mo na mo. Butan di amurag. Dire. Dire na kayo butang dire. Sanas. Oh, dia mura kag Indian. Na. Sige na. Isukod na. Hindi ako Indian. Naman kay ingani asa to. Kang ate to o kani imuha. Naasa kay isa ka ingani. Oo naman ko yun, ani. Ato isukod dito sa kuan. O di na isapaw lang. Sige na. Isukod na. Uy, tsakani. I'm so excited. Sige na. One more. Ay, nagdugay-dugay jud siya oh. Saba. Nakali isa pa mo ha. Ay, hubo jud tanan. Na. Sukod og tarong. Ano kapoy man? Nagsukod raman ka nganong kapoy man. Kapoy kasi ko balik-balik kong ilis. Nakadiyo tayo pakita. Ato man dito sa room. Kaya, nakipata na. Aw, pwede. Idugay. Carmel. Batian ni Carmel. Sky. Video ka. Dili ako nag-i-off. Kita na to kay. Gi-off na nako. Pagdali na. Ano ni simba na nimo? Oh, Hala, sakto kayo niya. karang. Tarong ba ayo sa sayaw ba? Ay, kapa imo tutoy. Makita. Ayaw, hikapa na. Dili oy kuan man na. Ita Ay, asa puro na. na. Talikod ay.